Dayon, kantahan ka na mo happy birthday. Leo ka siya? Ni? Oh, birthday ni mo ron? Atong kantahan siya guys. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, wish ko. May panang kanila. Dayon, awang basaw ng message sa dahatagluan. So, mao ni message sa gahatagan lo nga surprise karon adlaw nimo. Lo, maayong buntag, hinaot nga magustuhan nimo akong simple nga surpresa para sa imuhang birthday karon. Happy birthday Lolo. Ang ako lang wish is tagaan pagkag maayong panglawas ni God. Healthy ta always. Daghan pang katuigang moabot sa imong kinabuhi lo. Mag-amping lang ta kanunay. Giyahan sa ginoo sa ato ang pang-adlaw-adlaw na pagpanginabuhi. Ginbuhaton. Mao lang na lo. Happy birthday lo. I love you lo. God bless you always lo. Love your loving apo Inday Pinky. Then, unsa may imong maistorya ni Ma'am Inday Pinky lo nga gahatag anang surprise rong adlaw. Pasalamat. Tagaan ko niya. May dara na walay pangipa. Then unsa may imong wish sa imong birthday lo? Na ginagmay ra. So wala na kay laing wish lo. Wala. Then mga yaro may wish. Ni sa ka birthday. Bisa gamay ra ka. Bisa gamay ra kaayo. Pili mo mas yan. Hi, Lo. Yo! Lo, happy birthday. Charot. Hindi ko prepared. Kanang stay strong ra. Then, more blessings to come, ana. Then, Lo, kanang... Ulong ko, eh! Ay, basta, Lo. Kabala na ka. Love ko ikaw. Eh! Sige, Lo. Ana, Lo. Stay strong ra always. Love you. Sige. Sige, thank you. So wala na ilaing mo message di ikaw. Bisa gamay ra kayong message ni Lolo. Birthday lo, ang pingka perme o ng perming basko. Thank you. Sige, so wala na ilain guys. Sige, thank you. Surpresa di Negros is hinaot nga daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi lo nga magpasalamat ra tas Ginoo nga wata natakdan sa COVID-19 og nang makakaon ra ta tulo sa iskadlaw okay na ta ana og magpasalamat ra ta sa Ginoo sa tanan-tanan lo mao ra na og lo og happy birthday lo.